Shout out day kong kuha na lang. Iwana Jeff, akong ex. Love you. Lipay, kanunay. Pila ka bukid mo uyab? Usara. Ex. Pila na mo edad? 12. Pila mo height? 4'8". 4'8"? Tinuod? 3 feet ra gano Diyan ka? kuhan, 4'5". Mostly sa grade 7 ani katas ah. So mga bayi mga dagko. Salig mo dagko mo ha. So mo okay ra nimo nga ang mga babae mga dagko? Okay raman na kay maora man na ilahang resulta. Ngano kang gamay? I mean wala man pud kita man noon no gikan mo tag mga gagmay. Kay kuhan man nanang lahi-lahi matag lawas. Ilay-ilay pud tag mga ginikanan no. Imo ba mga ginikanan mga gagmay tawo? Or I mean, unsa ba? Tag-as. So naipuruhan mo taas ka. Mutuo ka na. Motoo. Basig ingnan ka it's a prank, dili mi mo ginikanan. Mabalan nimo nga ampon rapog ka. Di na may tabo. Kaya nga naman pare mo gnawong. Naka-picture sa ginikanan nimo. Muna imong Mama. malamang bayi man. Tapos ang papa, Ako papa gabulag sila. bulog imo mama magpapa, okay ra ka na? Okay ra, mo ato Dapat ra. muhila ka. Char. Mo ato man ko sila pod. Nakasabot ra ka as young as 12-year-old kahimtang sa separation sa imong parents? Nakasabot raman ko. Ina naman na wala man ta kabalo kung magbulag ba sila o magkadayon. Pila mo man nagsuon? Duara. Sa imong papa ron, nanay laing pamilya. Nana, Nana po kay laing igsoon sa side. wala. Wala pa. Pila imong edad na balaan nimong nagbulag imong ginikanan? 5. So una nimong kabalo nga nagbulag imong ginikanan, unsa imong nahimong reaction? Nasad. Selfie sa sad. Wala ka nang utanang anong nagbulag sila. Nangutana. Unsa ilahang nahimong tubag? Palahubog akong papa. Sig pamayi. Sig pamayot pod. Uy, tinuod na imong pangsturya. Tinuod. Tinuod na. Pero sa karon nagbago na imong papa. Nagbago na. Buta na. Ginsan mo pagkabalo nga tinuod ng mga butang ang giingong mama nimo? Mulaag man siya. Ato gabi ang baylihan. Ta siya bayot. Grabe pa nimong pangsturya. Hindi na po nimo amahan. Imo man siya po ng amahan. Kusog siyang musuroy. Bisag naa na siya pamilya. Mo atog bilyaran. Pero mananghid man dagay pod. Mananghid. Pero nalang gyud siya yung mga bisyo nga dili ganahan ang mama nimo. Atong una kay nagkuhan man sila nagiinom sa iyang barkada niya. Ako mama kay gialsa man ko kay nakatulog naman ko. Nya siya Tapos? kay gapaguyod pa man. Mga mama, gikapoy na ko guyo di mo. Gaalsa pa ko sa atong anak. Biyaan na tikaw. Ana? Binuang ra na no, pero hopefully kung unsa may gina-experience nimo maka-recover ka na ha. Mo mong guna siya kuan reality sa relasyon o family no nga nagoy dili magkasinabot. Hopefully dili na nimo makuan ha, makuha kung unsay sayop nga nabuhat sa kung kinsa may nasaypan sa inyong pamilya. Uy naarabay uban gunuhay kung unsay sayop sa amahan masuhid sa anak. Motuo kang makuha nimo na o dili? Dili butan ako. Sure ka? Sa lawong palaman. Ito bang dito para makita nga? Unsa ka kabuutan? 100%. Lucy pa siya ha, sa iyang gingon, buutan siya, maabot din siya 24, mut lamang. Kung puhon, nga magbinuang ni, bayidor ni pagkadako, ato ning tukon. Tinuod, papulis. Hopefully, dili po di mo makuha ang mga sayop nga pamatasan sa mga tao sa palibot nimo nga ilang naagian. Kaning akong nawong kay wanted man pero akong batasan kay butan. Sa mastorya nimong mama nimo? I love you, mami, ma'am. Chuchup yuk. Sa papa nimo. Bisag nakasayop imong papa kung tinuod man nagsadili no. Mo respeto ro gyud sa atong amahan kay aton amahan ha. Dili na to i-discredit pud nga iyang pagkaamahan nimo. Mo provide sila nimo sa inyong magsuon bisag bulag na sila. Mo na yung amahan. Suon. Time sa wala pa ganyan ang microphone nimo. Ang akong igsoon kay dili iyang anak. Kakinsa mga anak. Unsa man na before Bulag nila. nagka-relasyon imong mama pod. Padayon unsay mastorya yung papa nimo? Love you pa. Ay nagunobo guys. Ay sige pamayot, Nora.